Nakadawat og citation ticket gikan sa City Environment and Natural Resources Office kon Senro ang API Next Edu Incorporated, Base Cebu, usa ka condominium sa sitio Casinto, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City tungod sa paglapas sa Ordinance number 484-97 ilawom sa Article 6, Section 6 sa Comprehensive Environment and Sanitation Code sa Lapu-Lapu City nga may kalabutan sa likidong basura nga misangpot sa spillage. Ikaupat kini nga paglapas sa maong establishmento suma pa sa Senro. Tulo sa mga insidente natala niya itong miaging tuig bisan pa sa ilang pagbayad sa multa nga mitungtong og 4,000 pesos. Padayon gihapon ang ilang paglapas. Tungod niini, girekomendar karon sa City Legal Office og Senro ang pagpasakag kaso batok sa API Next Edu Incorporated ilawom sa National Environmental Laws ug posibleng bawion ang ilang business permit. Ang pinakabagong violation natala kagahapon human makadawat og report gikan sa usa ka nabalakang residente. Gikumpirmar kini sa inspeksyon nila ni Jocelyn Abayan, ang Senro OIC ug si Pascual Dente, Senro Inspector ug Barangay Mactan Councilor Jasper Aying. Ang HR manager sa kumpanya mo'y nidawat sa citation ticket. 1,500 pesos ang multa alang sa bag-ong kalapasan. Kini si Idol Aiko, di kapugan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.